Electronic o online na karon ang pagproseso sa business o mayor's permit sa Dakbayan sa Mandawi. Kining kabaguhan gipatuman labi na nining panahon sa pandemya. Aron komportable ug luwas ang mga magbubuhis. Ang report ni Nico Serino. 2, 1, and launch! Pormal na nga gilusad ang EBPLS o Electronic Business Permit and Licensing System sa Mandawi. Ubos niini, online na ang pagproseso sa mga business permits o renewal. Gipangunayan ni Mayor Jonas Cortez ang launching kaganiha, uban ang kadagkuan sa Department of Information Communications Technology o DICT ug Anti-Red Tape Authority. Ang Mandawi ang labing unang highly urbanized city sa nasod nga misagop sa sistema ug portal nga gitanyag sa national government. Kami sad ang mahimong first nga online gyud tanan nga wa gyud ta mo dawat because we give trust and confidence sa atong mga aplikante nga kabalo sila nga mo declare sila sakto nga mo butang sila information nga tinuod mao nang ato we give it to them. More and more NGOs are now adopting IDPLS. Many have developed their own systems and were recognized in our annual Digital Governance Awards. Kaniadto, dunay 16 ngadto sa 19 ka steps una makakuha og business permit ang mga negosyante. Sa one-stop shop sa miaging tuig, gi-streamline kini o gihimo na lang tulo ka proseso. Karong tuiga, mas gipasayon pa pinaagi sa pag-adopt sa EBPLS kundi hindi na kinahanglang moadto sa City Hall o Processing Center. Ang mga bayro nun, i-direct sub sa page sa government bank aron adto bayran. Ma-streamline naman nato ang katong kuan kay nga processes nga ilabay ang taasa, maglinya pa. And this is a perfect timing sa kuan tungod kay naamtas pandemic nga maglikay ta sa kanang kuan bitaw kanang face-to-face nga application. The business community is further benefited by the launching of the EBPLS because this will contribute to the ease of doing business. Sa miaging tuig, dunay moabot sa 16,000 ang mga rehistrado nga negosyo sa Mandawi City. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.